Maayong adlaw sa tanan. Ako si Yolamir C. Moral, a daughter, an ate, a disciple, and a teacher. Gihatagan ko og interesting nga story sa Ginoo aron ma-share ug ma-testify nako sa uban. Nagdako ko nga kaila lang nako si Kristo, relihiyosa pero walay personal nga relasyon sa Ginoo. Ako usa ka victim sa sexual molestation kaniadtong grade 3 ug third year high school sa akong kapamilya. Nagdako pod ko nga bulag ang akong ginikanan. Nagdako pod ko sa pagrebelde sa akong ginikanan, pinaagi sa pagpamakak, pagsulod sa inom, wala nagtarong og eskwela ug pagsulod sa uyab-uyab. Nakita jud nako nga wala joy direksyon ng akong kinabuhi. Isa ka adlaw ni ana, gi-invite ko sa akong ka-boardmate nga nagsimba sa LPZ. Sukad kaniadto, nag-attend ko og cell ug naka-encounter sa Ginoo. Nangayo ko og pasaylo sa Ginoo. Gipasaylo usab nako akong kaugalingon. Ang mga tao nga nakasala sa ako, ilabi na ang akong ginikanan. Nakasabot ko nga ako luwas, pinaagi sa balaang dugo ni Hesukristo ug nasilyuhan usab ako sa balaang Espiritu Santo. Tungod ni ani, gitalikdan nako akong karaan nga binuhatan nga dili makapahimaya sa Ginoo. Karon gapadayon ko sa akong relasyon sa Ginoo, nagapadayon og ampo ug pagbasa sa iyang pulong. Nadala na usab nako akong mga manghod diha sa tiilan sa Ginoo. Grasya sa Ginoo. Nahimo na sad kog usa ka leader ug kanunay nga nagapadayon sa pag-share sa maayong balita ug higugma sa Ginoo sa akong ginikanan, katrabaho ug uban pa. Sa makausab, ako si Yolamir C. Moral, saved by grace.